Mga kapuso, kining iro nga mao ni siya ang gitumbok sa mga rescuer nga nakatabang og dako nila sa pagtultol sa lawas sa iyang amo. Niya pagatawgon kuno nila ni Naga. Kay wa sila kabalo og unsay ngalan nini. Sa ground zero makita kining mga iro nga ilo. Human namatay ang ilang mga amo sa landslide. Usa kanila kining off-white color nga iro, kinsa nakatagamtam sa pag-amo makaron sa mga rescuers nga maoy temporaryong nagsagop kaniya. Tungod kay wa man masayri ang ngalan nini, gibansagan siya og Naga tungod sa nahitabo sa syudad. Anad og hilig, makighagwa si Naga siya mga bagong higala. Sa may yapak pamilya yan eh. Tatlo na yun na tatanggal doon ay bababa na. Pero hindi pa rin bumababa yun, yung aso eh. Nung makompleto na yung 5 na nandun na nilabas na, yung aso, umalis na rin siya doon sa ano na yun. Doon sa hukay na yun, sa pinagkunan namin ng mga 5 bangkay. Ang kapait nga ginangatan sa iyang mga amo, nga nahurot pagkamatay, nasigpatan siya sa mga rescuers nga kanunay magpundo sa dapit diin nalubong ang iyang mga amo. Og mibiya lang kuno kini sa gravesite dihang naugkat na tanan ang iyang mga amo. Ampun ano yun, dito na yun, alaga na namin dito sa, namin, sa command post. So anong gawin natin sir? Ampunin natin? Ampunin namin sa police station yan. Ano kaya pangalan niya sir? Tingnan namin kung lalaki o babae, manin namin ng Naga na lang siguro yun. Si Naga, kauban ang mga iro sa dapit, daw dili mahimutang, ilabi na kon magkilom-kilom na, nga mag-atubang sa ground zero. Mabati ang ilang mga uwang, nga tao nagpanawag sa ilang mga amo. Nasaksihan namo nga murag tunay oras ang ilang pag-uwang. Alas 6 sa gabi ug alas 8 sa gabi. Apan matud sa mga otoridad nga anaa sa dapit, alas 12 sa tungang gabi ug alas 2 sa kaadlawon. Mula nugsab ang ilang uwang. Dili kapungan nga makapanglimbaut ang balhibo sa mga rescuers kung masaksihan ug mabati nila ang dangoy-ngoy sa mga iro. Pagdating ng mga 10 o'clock, yung mga umuungol yung aso, 10 o'clock tsaka 2 o'clock, yun lang. Madaling araw. Sabay-sabay sila? Ganun yun, umuungol sila eh. Sa tingin niyo sir, ano kaya yun? Yun ang di namin malamang. Yung malamang kung ba't ganun yan. Okay mga kapuso, kining iro nga mao ni siya ang gitumbok sa mga rescuer nga nakatabang og dako nila sa pagtultol sa lawas sa iyang amo. Niya pagatawgon kuno nila ni Naga. Kay wa sila kabalo og unsay ngalan nini. By the way, nako kuno diri sa ground zero diin adlaw gabi ang serbisyo sa mga naglangkob sa search and retrieval team, mga civilian og mga uniform personnel in service. So puli-puli lang ni sila aron masiguro gyud nga makuha ang tanan nga natabonan sa landslide diri sa Tinaan, Naga, aron mahatagan usab sila og disente nga pagpahiluna sa ilahang patayng lawas. Aduna pa'y nagpabilin nga mga balay sa Sitio Sindulan apan nahisama kini sa ghost town nga wa na gyud tawo nga nakapasamot sa kamingaw ug kasub-anan nga mabatian sa dapit. Dili lang ang tao ang napiktuhan sa nahitabo sa barangay Tinaan, kundi apil ang kahayupan ug unta sila maatiman.